usahay makapangutana na lang jud ka kung anong ma-in love man yud ta sa usa ka tao na dili ta i-love back ba. Crush nimo siya pero dili ka crush niya. Nagpapansin ka pero wala ka pansinan niya. Or basin gibaliwala lang jud ka niya. Kay dili ka importante para niya. Outs pain. Pero napay mas out siya na. Kay imbis wala na ka ni asa o gidawat na nimo nga bituon siya o ikaw usa lang ka ordinaryong mananap na taman lamang sa paghangad-hangad aron lang tawon ang iyang kahayag. Mukalitay abot ang dugay na kaayo nimong gihandom nga mahatagan kag higayon aron mapabuhagay nimo ang imuhang pagbati na para sa iya nga dugay na nimong gitago o gitiko. Nakalimot ako kung kanus ako nagsugod nga nahimong ulipon sa imuhang mga pahiyom. Pero dili gyud na ako makalimtan kung kanus ako nakaingon sa kuang kaugalingon. Nga damn. Ako na yun siguro ang pinakaswerte o pinakamalipayo na tao kung mapakog imuhang ulo o niya ako imuhang pilion. Sumoto nga tapad ta ato sa bus. Ug wala gyud na ako gisayang ang gihatag sa kuha na panahon. Hingon kog kalit nga ngano ka? Dayon nakalantaw ka sa kuha. Ngano ka nga wala man unta ko nalipong. Pero ragma fall ko padulong nimo. Ug dili yun ako makalimtan ng imong reaksyon. Nga ni smile ka. Ug nikunot pa ang agtang. Tiningon ka nga okay ra pod. Ug kabalo ko na shake hands ra to para sa imuha. Pero para sa kuha kay first nga holding hands to natong duha. Ug dito nagsugod ang good mornings, good nights, nagkauna ka, amping parmi ka. Pero ambot lang jud, kung kanusa nga malipay na kayo ta, kay mo balos man sabdayon ang kasakit o kagool o mga problema. Kay one time ana nangutana ka, what if love kay nimo siya? Dayon love po daw kaniya. Pero kinahanglan niyang mo palayo para sa mga dreams niya. May okay ra ka. Kinaamoy mga promises o sagusa. Pero nagkadugay, kay mura na lang kagapaabot sa wala. What if ikaw? Unsay sign na imuhang pangayoon or lantawon na para makaingon ka nga mag-move on na ba ka? Or magpaabot pa paghihapon kaniya. Hugato na time. Kabalo na ko na wala o kabalo. O kasabot na ko na wala o kasabot. Basta bahala na kagiingnan lang na ako siya nga. Kung ako, magpaabot ko hangtod sa kaya na ako. O kung sigurado ko na wala siya lain, kay moasa gihapon ko nga tumano niya ang mga saad niya. Para na ako. True love can wait man daw, ingon sila. Sa mga to, after ato, nausab na ang tanan, o nabalik lang kung unsa may sa sinugdanan. O galit lang naundang ang tanan.